Atong sayro ng dugang pang mga balita sa Mindanao. Makaubanato si Efren Mamak live sa General Santos City. Efren? Salamat, Sara. Sandan ang 34 anyos nga lalaki humanad dunggaban sa kainom niini sa General Santos City. Sospek nga nagbukot sa kwarto nga iyang gitaguan, nadakpan. Ano yang detalye? Naabay ang kayo diri nga kanang nabalbaan na Sa video, ginakumbinse sa kapulisan kining tagdumala sa usa ka panimalay nga tugutan ang mga pulis nga mosulod aron pangitaon og dakpon ang 34 anyos nga lalaking sospek nga ginapangita ni ini sa barangay Katanggawan, General Santos City pasado alas 10 Miyerkules sa gabi. Taod-taod. Misugot ang maong tagbalay sa pagpangita na sa PNP. Naiwagan ang tiil sa maong sospek kinsa nagbukot og habol sa katre sa usa ka kwarto ug dito na nadakpan. Nasuta nga gamit ang kutsilyo sa kusina. Gidunggab day ni ini ang 34 anyos nga lalaking kainom ni ini sa usa ka panimalay duol lang pud sa maong lugar. Ang biktima nakaangkon og dakong sama dinunggaban sa likod. Naglisod kuno kini og ginhawa human na punteriya ang usa ka baga ni ini. Hinuon natabang kini og nadala sa ospital. Ana-ana kini sa maayong kahimtang. Matud sa PNP, saysay sa sospek, nahambugan kuno kini sa biktima atol sa panag-inom ni ini kauban ang laing kalalakinan. Duna sab kini daang kalagot sa biktima gumikan sa gihimo daw ni ini kaniadto sa iyang higala. Merong previous incident ng pananakit ng biktima doon sa kaibigan ng suspect, and then medyo na hambugan daw ang suspect doon sa biktima. The suspect and the victim was under the influence of liquor. So maring na-recall nung suspect yung mga pangyayari dahil sa sulsol ng mga kaibigan na kaya sa influensya ng alak ay nagawa niya yung krimen. Kasong frustrated murder ang giandam sa PNP nga kaso batok sa sospek. Ginakuhaan pa kini og pahayag, lakip na ang biktima. Kauban si Gary Palantayog, Bong Vicencio, Efren Mamak. 1 Mindanao.